Gilubong na ang mananagat sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City nga naigo sa kilat ni atong Agosto 5. Nagpasalamat ang iyang live-in partner sa mga tabang nga nadawat gikan sa lokal nga kagamhanan. Si Luan Mirundina sa report. Alauna karong hapon, gihatod na sa simbahan sa Birhen sa Regla ang patayng lawas ni Teodolito Intan alang sa Riquemas. Nailo ni Teodolito ang iyang 35 anyos nga live-in partner nga si Teresita ug ang 8 nila ka mga anak nga nanag-edad og 4 ngadto sa 17 anyos ug ang usa ka buwan nilang masuso. Nanagat si Teodolito sa kadagatan habig sa sitio Malingin, Barangay Punta Engaño niadtong August 5 dihang naigo siya sa kilat ug nakabsan sa kinabuhi. Ako mong pangaling kamutan, mama. Di ko magpalingon niya kung gumikan sa mga anak. Wala, ako lang ihangyo po niya, gagabayan niya kong mga bata. Labi na ako nga tagaway, baskus pang lawas para makakuan ko sa mga bata, makaatiman, hindi ko lihok sa amo. Bisan pa man sa gidangatan siyang live-in partner, mapasalamaton gihapon si Teresita sa mga hinabang nga ilang nadawat. Giabaga sa lokal nga gamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang tanang mga gastuhan sa pagpahiluna sa patayng lawas ni Teodolito. May mga family food boxes usab nga gihatag ang CSWD ngadto sa ilang pamilya. Aduna usay pipila ka mga pribadong individual ang nipaabot og hinabang pinansyal sa pamilya. Lakip na ang usa ka viewer sa Balitang Bisdak nga mo'y labing unang nipada og hinabang. Pagka pangayo ni mo sa kuan na akong number nga masugot na ko nga kuan pagkahapon gitagaan ko niya. Nangayo daghang pasalamat niya nga siya kinaunhan ni padagi nato kauban sabi kinsa to nang hatag nako sa kuan kinaon atong 8,000. Nagamit-gamit in taon nako. Gibutyag usab sa CSWD Lapu-Lapu City nga tabangan nila si Teresita nga maparehistro isip solo parent aron makadawat usab siya sa mga benepisyo ubos sa programa. Misaad usab ang CSWD Lapu-Lapu City nga mahatagan og livelihood assistance ang pamilya ni Teodolito. Atong ma-extend is kanang sa kanang shellcraft bitaw nila. Shellcraft or gusto siya kanang open o kanang pinakadali gyud mo kanang yung sari-sari or kanang mga finger food. Pero ato pag yung pong tan-awon kay walo ra ba yang anak. So kung hawa siya kanang kisa po yung mag-atiman sa katong mga gagmay niyang anak. Ay basin bata unya giatiman pud og bata. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.